Tanong ka. Kailangan ako ning kailangan ma-post ko sa social media. Dapat aware ang mga tao nga na ungo diri. Kailangan way mo agi diri, way mo agi. Post ko ni, i-post. Iungo diri. Tara. Kasagingan, kasagbutan, kalubihan. Basta way mo agi diri. Post. Ako na ni? Huwag mo ako sabihin ng ganito mo ha. Ay, pangiraman ako. Pagpamahon mo din eh. Ako lagi. Katong pera lagi, katong video pa nga. Ay, mangtas din mo. Oo, lagi ko. Maugit. Kasagutan. Kasagbutan ko yung tingin. Oo, may kalubihan. Dapat. Maugit eh. Dapat ready ka ha. Kaya Ready lagi. kami ready diha. Kaya ako cuma ikapilis yun na to. Mauna. Ma'am, sabihin. Ma'am, pwedeng mo balik gamay, ma'am. Naarami pangutana, ma'am ba? Ma'am, pinsa man, ma'am. Ma'am, kirang reporter ko, ma'am. Na, siya, kung kameraman. At ka na, ma'am. Reporter! What? Pinsa reporter? Ma'am, timbar. Ano sa libon? Ay, sagot. Ay, ma'am. Kami ang gigipadasa ka ng... Kahanginan, ma'am. Mag-interview mi kay nabalitaan na mo, nakita gina mo sa social media nga naay ning hagsa dire nga ungo. May sikat na ka, ma'am. Ma'am, kamera. Ma'am, ako lang mapasabot mo, ma'am. Ma'am. Ayun down, ma'am. Ako na kay kung ano di mapala ako, ma'am. Ito, ma'am na. Nay. Ay, naku na kay tambok na mag ay, brown ka. Kuning alam mo diri para magyaga-yaga na ako, no? Pwede bita mo makasuhan na nang tumutungon kung may ilong nga ungo. Ay, ma'am. Kisa nga nag-istorya na nga ungo ko. Let us explain. Kanay. Ning viral lagi ka, ning viral. Ma'am, viral. Ning viral ka, ma'am. Ano rin viral? Na ay gipost sa social media nga na ay ning hagsak nga ungo. Ning hagsak, ma'am. Ma'am, ay ka, ma'am? Ungo nga ning Maghamang sa diin ko mo. Ningagsa day. Sige ma'am, isaysay ang tanan ma'am. Aron may bawat aron masayod ang tibok nasod nga dili nga ungo bakal dili. Paminaw day. Ari bang gani na day. Ay, salamat ko. Live ni day. Ma'am, amo nang i-live ka. Sa tinuod lang jud day. Nihagsa jud ko dire tinuod. So ungo jud ka ma'am kanang na pa mo pako ma'am. Ani mo kondisyon dahil. Kanang mga kababayan, atong paminaw ang side ni ma'am ha, dili ta mo patag og judge. Atong paminaw ang iyang story. I-focus. ay, wa man kung naglukos. I-focus. Ay, sige ma'am. Sige ma'am, sugdi sa sinugdanan ma'am. Sige ma'am. Ani man gud siya? Ning sakay ko og eroplano sa pier. Oh, eroplano sa pier. Oh, sige ma'am, copy ma'am. Karon. Ning lupad na ang eroplano. Oo, wala na ma'am. Oh, lupad na ma'am. Lupad. Karon kaya ang kana konduktor sa eroplano ba? Kuan mo ang konduktor kana tikitan ta ba? Sa siguro na siya ma'am. Oo na. Buho mga reporter. Karon. Minta kita sa Ipagtanaw na ko sa akong pitaka. Oh, wala naman ang akong pitaka. Agay gikawatan ka ma'am. Gikawat ko sa kawatan. Ay, sisi. Ako pitaka gikawat. Oo, Ungo kawatan. Karon. Sa talaga sa konduktor na ako, gitagak ko sa aeroplano. Pagkaway po ako. Hagsaan ni mo ma'am. Wala lagi ka mamatay.
kung matagak, di ko maangol man, maputkol man ang kapos, or ang kahit. Dili jud ko maangol kay inig kadlaw manggod magtuwad-tuwad man. Ayoko ninyo buat-buat. Ako ya, pasensya, pasensya. Mo tuwad-tuwad ko ikidlaw kay mukha ko ano nga bubukol. Ano nga bubukol? Mag-exercise ko. Mag-exercise. Mag-exercise. Oo, bigaon yan. Oo, mabigaw. Asa mo ka mo tuwad-tuwad, ma'am, sa kalibunan? Siya ka ba jud ina. Magtuwad-tuwad ko inikad ng cellphone ba? Sa banari ay so confirm na dyan nga mga kaigsunan, confirm na dyan ha dili ungo si ma'am natakot like is pagka